kami ng ayun guys, oh. Yan ang vlogger guys, oh. Namimili siya guys. Nanay nga vlogger. Nanay nga vlogger guys. Yan, guys. Nandito kami sa Island City Mall guys. Yan guys. Maraming mga tao dito guys. Yan guys. Namimili na siya guys, oh. Yan guys. Yan, oh. Inukay niya ang lahat ng ano dito. Yan guys. Yan guys. Nakita na siyang maganda guys, oh. Takpo man ni oy, gamay mag-usa sa akin. Yan guys, oh. Yan guys, nandito kami sa Island City Mall. Okay. Island City Mall guys. Wala kayong maraming ano dito guys. Namimili kami.